Usually, karong buwana sa Marso, isaulog unta sa mga eskwelahan ang mga graduation, moving up, o uban pa nga makaingon ta og pagpasidungog sa mga estudyante. Pagpasidungog kanila nga sa usa ka tuig or sa ingon tag usa ka school year sila nga pagpaningkamot, hatagan sila og pasidungog. Niini usab pud nga ebanghelyo kanato karon. Jesus is very keen to fulfillment. Kuan kay siya particular kay siya about og fulfillment. Kay dinhi sa ebanghelyo kanato karon, iya hamang yung gisaysay nga ang iyang pag-abot dinhi sa kalibutan is not to destroy the laws or the teachings nga gikan pa sa mga propeta, particularly that of Moises, o niini usab pod iyang gipakita gayud nga he will really fulfill to the very last words or to the very details nga gihatag dinhi sa Ginoo ug yang i-fulfill dinhi sa iyang kinabuhi samtang nasa dinhi sa kalibutan. Ug labaw sa tanan, i-fulfill gayud ni Kristo up until His very last breath on that cross. Iyang nga katapusan nga gininhawa dinha sa cross, iyang i-fulfill ang unsay gikasabutan. Makaigsunan ko ni Kristo, kita usab pod giawhag diha sa tong Ginoo nga kita usab pod mo fulfill gayud ug unsay kasabutan nato uban kaniya. Kay it's not a fulfillment when mo destroy usab pod kita or mo lihay ta sa unsay gikasabutan. It's not fulfillment. Muna kaigsunan ko ni Kristo, awhag ka natong tanan ug usab pod nga magtan-aw ta diha ni Kristo nga nagbitay sa krus. Makaingon gayud kita nga ang iyang kinabuhi is itself God's fulfillment towards us sinners. Ug kita nga mga makasasala nga nakakita niini, dili ba usab pod kini ka-challenge ug hagit alang kanato nga si Kristo naningkamot siya sa pagpakita sa dakong gugma sa Dios alang kanatong tanan as a way of fulfilling those things nga gikasabutan kanato tali kanato ug ngadto sa Dios. Dili ba usab pud kini pagpabalik lantaw kanatong tanan, bitaw oy unsa may ako ang nabuhat dinhi sa kalibutan nga I need to fulfill something so that in return nga mubalik ko sa Ginoo, I can murag mubalik ako nga dunay ikahatag kaniya nga daw murag mga resibo nga Lord mo kini ang ako ang nabuhat samtang napa sa kalibutan, dawata kini ang ako ang mga nabuhat samtang didto pa ko sa kalibutan. Makaigsunan ko diha ni Kristo, kini munay dakong challenge kanato, kind of fulfillment. Ug once we are fulfilled persons, we are full of fulfillment, then we are the happy persons nga nakahimo sa ingon. In as much as ang atong Ginoo usab pod nakahimo sa ingon, then makaingon usab pod kita, he was really the very person nga nagmalipayon kay dala sa iyang kaugalingon gayud ang pagluwas usab pod sa kalibutan. Ug kini dakong hagit kanato nga once nga matapos ng one day matapos ang atong ang kalibutanon nga pangindahay dinhi sa kalibutan, we to fulfill something, then we are the happy persons nga moatubang usab pod sa Ginoo kay natuman man nato ang dapat natong ipabuhat dinhi kanato.